Kato bitaw nahitabo sa Zamboanga kato nilutaw nga sa Jessica Soho. To November bitaw gabi ng lagim. Ako man tay ilang interviewon ato. Nga piki ng exorcist ang ilang na interview, dili to Katoliko. Oh. Gi-communicate ko many times sa labi nag kinabitaw angat November. Kinaman sila special edition. Gabi ng lagim. Halos kada tuig na nako makontak na nako GMA, ABS-CBN kay interviewon ko. Ako'y aktor sa Gabi ng Lagim. Unya, ilang kwaon ang mga videos. Yan na nako. Kapatay mo to katong nilutaw bitaw. Ano na security guard. Ikontak ang team ni Jessica Soho. Father, pwede amon dadon ang possess diha. Nya samtang nag-exercise ka, amo kang i-video. Hindi naman pwede. Hindi na pwede. No? Jadi, kung pwede rin nyo dadon ang pasyente, pero wa mo'y apel. So, paapila lang mi Father kay case study man ni Father. Kay ilang i-appeal sa Gabi ng Lagim. Kinsay artista nila? Si Father Darwin. Horror. Ganun ako musugot. Kaya gano'n man, ilaman i-broadcast. Makita, aktual, ang naong sa biktima. Unya, ako musugot. Unang tuwa sila sa, dito sila itong piki, exorcist. No? Ya, itong una dyan nilang pag-inquire na ko, pag-contact na ko, ilang kwaon ang mga videos ito ng lutaw na to, namtay ng lutaw, o ba gani, moabot sa atop. Kung tinanaway nila akong team, saan naman na ito, Father. Yung lupad naman na, sari na ito panaugon. Ano man, Father, libre ng plite. Yung lupad naman. Satan is real. Unang, relax na kayo ta. Ang yawa nag-overtime di ay. Muna yung mga anak dali ma-depress. Ay, duha ka atake sa yawa. I-discuss naman ito nila. Di na ako balikon. Ordinary attack. Atong sa extraordinary attack. Munang infestation. Matiawan ninyong balay. Na manghugas o plato bisag way tao. Na maligo sa kasilyas nga way naligo. Infestation na siya. Manglihok ang mga objects ng way naglihok, infestation na siya. Ikaduha, obsession. Sa maning obsession, negative mong huna-huna. Negative mong emotion. Ganahan na ka maghikog. Anak, ayaw kahadlok. Gipasaylo na ang imong mga sala. Healing without sacrament is nothing. Exorcism without sacrament are nothing. Why? Because the sacraments are instituted by Christ. O sa itong i-promote, the sacrament of Jesus, the priesthood of Jesus. Amen. Kining mong nasakit nga cancer, kining gikagawas, moro tayo mong i-follow ra niya among gingon. Go to your priest. All priests are healers. Ano sa to? Kusga ka na ba? Atong pagpaka ng tanan natong mga kaparian. Because only the priest can administer the sacraments. Only the priest. Unang mabuang ang pari kung makarealize siya sa gahom na gidelegate ni Kristo sa iya. Manang gitawag ang pari og in persona Christi Capitis. Ang mga pari mo'y representative ni Kristo, the head, the Capitis. Siya ang ulo. The representative of Christ is the priest. Every time makita mong pari, mo'y sign nga gigugma ka sa Ginoo. Amen? The priest is the heart of God for His people.
Karong adlaw dunay 7 ka mga batan-on nga lalaki giordinahan isip diakono. Kaninang alas 2 pinaagi ni Bishop Alberto Uy. So ato Diocese of Tagbilaran madugangan na po sunod tuig og 7 ka bag-ong pari. But pasabot gihigugma ta pag-ayo sa Ginoo. Amen. Atong usang adlaw didto ko sa provincial hospital. Nanawag nako kay dunay usa ka kapitan nga nilansad. Kining lansad pag ulang eleksyon no. Ni dako yang tiyan. Ang iyang itlog ni abot sa tuhod. Kinadak-an yang tiyan. Ang iyang likod baga kaayo, gahi kaayo. O niya maglisod na siya gani og lingkod. Manang islant na lang ang iyang paghigda. Katunga na kuno yang hangin. Yang akong team na kay adto man niya, Father, murag na ni maabtan siguro sunod adlaw. Na Father, pwede ba imong adtuon? Kapit naman mamatay. So, Brad, kaslo na lang tamo. Kaya nag-live-in man. Napit naman mamatay. In case of emergency, pwede ba ni mahatag ang sacrament? Pero kung mabuhi po kagbalik, adto dyan mo formal sa simbahan. No? Karon in case of emergency, maglisod na ginawa. Bisag na yung oxygen. Ang naitabo makaigsunan, di siya ka lingkod, di siya ka tindog. Pag unwent na ko, kaya nagsuka-suka naman. Sinagsuka, well, nag-pray pa ko. So, gideliverance na ko. Daghan man kayong pasyente. Hasa tong pikas ward, nangadto naman. Yan isuod man doon ka doktor. Maupay pagpangutanan ko, tell me how many spirits you harass his body. Yan po mga yawa. We are 8 spirits in his body. Tell me your name. Uy, nagpaila-ila man niya mga ngan. Maupay pagsuod sa mga doktor. Doktor, sana na yun. Wala ko, itiwas ang prayer. Kidaghan mang tao. No? Kung nila na ko itiwas ang prayer, basta di ni natural imong sakit. Ina lang, Dok, pag human ako, wala ko mahuman ang prayer dyan, gihunong na ko, kidaghan na kayong tao. Di man ta mahuman anak kung daghang tao. Kaya ubang naglibot ni mo dunay habak, hindi mo rejoinder dito. Ang demonyo nga nasa habak. Muna akong giingnan, ang magtiayon at tulanta sa office. Kaya wa man kay finding sa doktor. So di siya natural. Bisan pag doktor sa Amerika, anang tambal idapat nimo, mahurot lang imong kwarta di ka maayo. Kaya wa may finding sa doktor. More than 200,000 na ang ilang gasto sud sa duha ka semana. What J findings. Pero pag humag deliverance makiksunan, gihuso niya ayang oxygen. So Father, wan ako hangata, gaana kaayo ang akong lawas. Nilingkod siya o nitindog. Atong pakpakan ang Ginoo. Kumusta na siya karon? Nihiyos ang iyang tiyan, ang iyang itlog, nihiyos na pod. Kanang paglaya sa yawa, secondary reason na ra. The primary reason why he established this ministry is conversion. Balag wa ka maayo. Importante, ibalik na ta sa Ginoo. Ang inyong mga bana nga di magrosaryo, magrosaryo na. Amen. Ang inyong mga asawa nga milagro ray mo simba, kada Domingo na mo simba. Nya naman ang gianha na to sa simbahan dili pari. The bread of life nga naa sa tabernakulo, ang pan nga gikan sa langit. Ako ang pan nga gikan sa langit, kung ang pan nga akong ihatag kaninyo, mao ang akong unod. Ang ipainom ko kaninyo, mao
ang ako dugo. Inigkumpisal ninyo, inigdawat na to sa sakramento, bunyag, kumpirma, kasal, hilog sa masakiton, uban pang mga sakramento, ang atong nadawat, grasya. Kung sa itong nadawat, pero abi ninyo, inigsimba ninyo, labaw pa sa grasya ang inyong nadawat. Inigkalawat ninyo sa lawas ni Kristo, dili grasya, ang tinugdan sa grasya. Ang tinugdan sa atong kusog. Ang tinugdan sa atong kinabuhi. Kung sa kitangan niya din ni karon, ayaw tugot nga dili ka kasimba, labi na sa adlawng Domingo. Dad-a ang tibok timong pamilya kay siya ang hari sa kalinaw. Ganong gubot atong pamilya. Ganong gubot ang atong banay. Si tatay, dugay ng way kumpisal. Si nanay, utropon. Saan pagkakabot sa kalinaw? Sigig kalawat, sigipog pangawat. Sigig kalawat, sigipog dalikyat. No, way mga kasal. Si dalikyat. Sig kalawat, sigipog panipat. Go to the sacrament of confession before receiving the Eucharist. It can give us peace, authentic peace. Father, gubot kayo kung huna-huna. Gubot kayo kasing-kasing. Pa na ko kasabot sa akong kaugalingon. Go to the sacrament. Abi ninyo ang pinakanindot nga celebration o pagsugat na to sa Adviento. Kung kitang tanan ato kalipay makompleto. Kung kitang tanan muduol sa sakramento ni Kristo.